Ug kun ikaw adunay gugma sa imong isig kaparehong tawo, ang kasulatan nagaingon, higugmaa ang imong kaaway sama sa paggugma sa imong kaugalingon, pero walay nakatuman. Ug nganong noingon ko nga walay makatuman sa maong balaod sa Dios, masinugo man ug kalibutan walay nakatuman sa tanan. Kay walay tawong nahigugma sa iyang kaaway, kundili ang kasulatan nagaingon, higugmaa ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Ug kun hapakon ka og bato, balusi og pan. Kung ikaw usa ka magbabasa sa kasulatan o magbabasa sa Biblia, ikaw makabasa ka ani. Kung ikaw usa ka magtutuo o magtutuman sa balaod sa Dios. Kung nagbasa man ka ani nga usa ka magtutuman sa Ginoo, usa ka magtutudlo sa balaod sa Ginoo, nasayop ka. Mangutana ka sa ako nganong nasayop ka. Wala nimo natuman ang ginahasulat sa balaang kasulatan nga gaingon higugma ang imong kaaway sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Wala na nimo. Ug kung nasakitan ka sa mga video tungod kay wa nimo ni natuman, naara na nimo nganong wala nimo tumana ang gisugo sa kasulatan. Mao na kung ikaw usa ka magbabasa sa balaang kasulatan nakasabot ka, pero ikaw usa ka magbabasa wala ka nakasabot mismo sa imong gibasa. Kung magtudlo malang ka sa balaod sa Dios dinhi sa kalibutan para ang tawo mahimo nga ang tanan mahimong mga tinun-an sa Dios, ang imong gibasa sa kasulatan sabta wa man mo makasabot sa gibasa nimo sa Biblia. Sa walay nakabuhat. Kay mutana mo sa kuwang nganong walay nakabuhat. Ang inyong pagbasa sa balaang kasulatan walay kapuslanan. Ug kun inyo kung pangutan-on kung nganong wala mo katuman. Tamang guna sa kasulatan niingon, higugma ang imong kaaway sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Nabuhat ninyo na. Kung aduna mo'y kaaway, kung hapakon mo og bato, balusin niyo og pan. Nabuhat ninyo na. Wala uy, wala ninyo na nabuhat uy. Mauna nga sa akong kaugalingon magampo ra jud ko dinhi sa kalibutan nga og kinsa gyud insakto sa tanan. Kinsa gyud makabaton og kaluwasan. Masakitan baya sad kung mag-una-una bitaw nga ako mosimba ko. Maminaw ko sa mga wali. Maminaw ko sa pagpasabot sa mga wali bala ang kasulatan mismong gibasa. Akong gidawat. Kay nagbasa sila sa balaang kasulatan. Pero ako rang gitigom sa akong kasing-kasing, dili na ko ibungat. Ako rang gitigom sa akong kasing-kasing, ako rang giluom. Kung ikaw usa ka mahigugmaong tao, higugmaon nimo ang imong igsoon. Sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Nagwali ka sa balaang kasulatan, pero wala nimo higugma ang katawan. Insakto ang imong gibuhat nga nagatudlo ka ngadto sa mga katawhan pinaagi sa balaang kasulatan ug unsa ang unod sa balaang kasulatan. Ang nakabutang sa balaang kasulatan tanan gugma, nagahisgot og gugma. Wala nahimong kasulatan. Asa man nimo mabasa ang nagaingon. Kining mga tawhana nagapasidungog sa pulong lamang apan layo panako ang ilang kasing-kasing. Kung ikaw usa ka magbabasa, asa man na nimo mabasa? Comment lang kung asa na nimo mabasa. Ang imong amahan ug ang akong amahan usara. Kung ikaw usa ka magbabasa, asa na nimo mabasa? Simple ra kayo na. Simple ra kay nga bersikulo, pero adunay nagaingon ang imong amahan ug ang akong amahan usara.
Buot pasabot nga kitang tanan nga mga katawhan dinhi sa kalibutan managsuon rata. Pero nganong mag-unay rata, nganong magpatay rata, ug nganong mag-inunayay ratag pinusalay, nganong mag-unay rata og dinunggapan. Kung kamo adunay gugma sa inyong isig kaigsuon, isig katawan, isig isip usa ka binuhat sa Dios, dili ninyo na mabuhat. Di ninyo na mabuhat. Galing kamo wala mo'y utok, sa prangka lang pagka-istorya wala mo'y utok, wala mo'y gugma. Kung nagbuhat man lang mo pagbasa sa balaang kasulatan, di niya na mabuhat. Kung usa man mo ka magbabasa sa balaang kasulatan, di niya na mabuhat. God is love. Ang Diyos gugma. Gibuhat ta sa Dios dinhi sa kalibutan adun tay gugma. Pero ang gugma sa Dios ang gihatag dinhi sa tuwa, wala gid nato natuman ang tanan. Prangkang pagka-istorya wala nato natuman ang tanan. Kay wala gyapon tay gugma sa atong mga isig kaparehong tawo. Wala tay gugma sa atong mga kaigsuonan. Mangutana mo, inyo kung i-question kung ano wala tay gugma sa atong mga kaigsuonan. Kung ikaw usa ka nahigugma sa imong isig kapareho, imong kaigsuonan dinhi sa kalibutan. Kung aduna lang kay gugma, ang balaang kasulatan nagaingon, nagatuktok ako sa inyong puntahan. Kung ako inyong pag-aablihan, ug makigsalo ako sa inyong pagkaon. Siguro ug ako muanha ko sa inyo ha, usa mo ka magtutudlo. Ugaw kay kong isuot, mangayo ko ninyo kaon. Siguro inyo kong balikason. Wa jud tay natuman sa prangkang pagka-istorya. Ako ging namatikdan, wa joy nakatuman. Ug kung masuko ka sa maong video, naara jud na nimo, ug masuko ka, nabuhat na nimo. Ug masuko ka sa prangkang pag-istorya, mao na imong binuhatan. Kay ngano, sako ra nang namatikdan dinhi sa kalibutan. Ug kung ikaw dunay gugma sa mga katawhan, nganong wala nimo buhata ang imong gugma ngadto sa mga katawhan. Ug kung ikaw ning tuo sa balaang kasulatan nga higugmaa ang tanang mga katawhan sama-sama higugma nimo sa imong kagalingon, wa nimo na nabuhat. Kay kitang tanang tao dinhi sa kalibutan adunay baruganan, adunay pagtuo ug pagsalig sa Dios. Ang atong pagsalig sa Dios ang importante, mahigugma ta sa mga tao dinhi sa kalibutan kay kitang tanan gibuhat sa Dios nga sama siyang itsura. Kung kamo usa ka magbabasa nagaingon ang Dios, gibuhat ta mo nga mga katawhan sama sa kong itsura. Pero ug nganong ato pang sawayon ang tao, ug nganong miingon pa ta sa tao, naunsa man ang tawanan, kamaot ba na niyang naon, naunsa pa ng tawanan, pungi pa na siya, naunsa pa ng tawanan, libat man na siya, naunsa man ng tawanan, kimpang man na siya, nasayot ta. Kay ngano, kay kana siya gibuhat na siya nga nilalang. Kay ug kung ikaw tao nga walay buot nga magtan-aw sa tao nga kulang sa imong pagtan-aw, imong sawayon, ikaw nakasala sa Dios. Ayaw pagbantay, ayaw bantayi ang mga lihok sa tao, bantayi ang imong kaugalingon aron dili ka makahasala sa atubangan sa Ginoo. Kay ikaw usa ka magtutudlo, kung ikaw usa ka magtutugo sa Ginoo, ayaw pagbantay, ayaw pag-judge sa tao. Nagtungog kay ngano, kita gibuhat ta sa Dios sama sa iyang itsura, sama kita ang atong itsura Dios. Mao na ang gaingon sa kasulatan nga ang Dios gugma, God is love. Sakit kay pamalungdungon kanato dinhi sa kalibutan nato mga katawhan. Sige tagtudlo sa balaod sa Ginoo pero kita wala ta nakatulog. So shout out, dagan kayong kasalamat sa inyo sa prangkang pagka-istorya lang pasaylo adjud ko ninyo. Kung aduna mamoy gugma sa Ginoo, kung aduna mamoy gugma sa isig kapareho, di mo kaantigong manglibak, di mo kaantigong manaway og tao, di mo kaantigong mo-judge og tao. Kung kamo adunay gugma sa Ginoo, kung aduna man mo gugma sa Ginoo, kaantigong mo pailog,
kaantigo mong musabot, sorry. Sa ako lang na matikdan. God bless kaninyong tanan. I hope nga inyo ning makatunan o makuhaan ninyong leksyon para nga kamo makahibaw